Mayong adlaw no sab mga igsoon, ani no sab kita sa atong inadlaw nga leksyon. Leksyon 3 na karon mga igsoon, Sabado sa hapon. Ang title ani mga handumanan sa grasya. Mga igsoon, ang titulo sa ato ang leksyon karon, mga handumanan sa grasya, nagpasabot nga adunay mga butang nga gusto sa Ginoo nga dili nato kalimtan. Mga kasinatian nga nagpahinumdom kung giunsa siya magmalumo o magmaluluyon sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi mga igsoon. Sama sa usa ka litrato nga nagpreserba sa usa ka espesyal nga higayon. Gusto sa Dios nga atong bantayan ang mga handumanan sa iyang grasya aron kini magpabilin sa atong kasing-kasing og magdasig kanato ngadto sa umalabot mga igsoon. Ang atong tekstong sag-ulohon diri sa ato ang leksyon mga igsoon, makita kini siya sa Josue 4:23 hangtod sa 24. Nagpahinumdom kung giunsa sa Ginoo pagmala ang tubig sa Jordan aron makatabok ang iyang katawhan mga igsoon. Usa kini kadakong milagro no nga nagpakita sa gahom og pagkamatinumanon sa Dios. Gusto niya nga kining hitabo dili kalimtan. Busa gisugo niya sila nga magpundar og mga bato nga mahimong timaan sa iyang kagamhanan mga igsoon. Ang mensahe mo kini, ang mga buhat sa grasya sa Dios kinahanglan atong handumon kay kini nagpatin-aw kung kinsa siya o unsa siya ka matinud-anon nga Dios sa matag usa kanato mga igsoon. Sa pagpadayon sa tong leksyon, sa sugilanon ni John og sa pulis mga igsoon, makita nato ang usa ka makatandog nga leksyon. Ang pulis wala lang nagmulta apan nagtudlo. Ang iyang gisulti nga matrikula, usa ka pahinumdom nga ang tanang sayop mahimong usa ka oportunidad sa pagkat-on mga igsoon. Ingon usab ang atong espirituhanong kinabuhi. Daghan kayo kitang kahimtang nga makapahinumdom sa atong kaluyahon ug sa grasya sa Dios mga igsoon. Usahay sama ni John makalimot kita sa mga importante nga butang. Dili lang mga lisensya, apan usab sa atong relasyon sa Dios. Ang kalibutan puno sa mga butang makapalingaw ug sayon ra kaayo kalimtan ang pag-ampo, pagbasa sa Biblia o pagpasalamat sa mga milagro nga gibuhat sa Dios. Gali mga kaigsonan, ang mga katawhan diri sa kalibutan or bisan diri sa ato sa Pilipinas, makapanawag lag Dios, daghan kay manawag og Dios ug nanay linog. Di ba makita ninyo sa mga video nga gipang post nga manawag og Dios tungod kay naay kalamidad. Busa mga igsoon, naay kalamidad ug wala atong sangpiton ang atong buhi nga Dios. Busa ang mga handumanan mga igsoon sa grasya mo ay paagi sa Dios aron ipahinumdom kanato nga siya buhi, aktibo ug naglihok sa atong kinabuhi. Sama sa mga bato sa Jordan nga nagpahinumdom sa mga Israelita. Kinahanglan usab nga magbutang ta og mga espirituhanong bato, mga timaan, mga testimonya og mga kasinatian nga nagpasidungog sa iyang pagkamayo mga igsoon. Ang leksyon nato karon nga adlaw mga igsoon, nagtudlo nga ang paghinumdom mao ang pundasyon sa pagtuo. Kung malimot ta sa grasya sa Dios, maluya ang atong kadasig ug kalipay sa pagalagad. Apan kung atong ipabilin sa atong hunahuna ug kasing-kasing ang mga milagro nga gibuhat niya, mapuno kita sa paglaom ug pagpasalamat. Busa mga igsoon, maghimo ta og mga pahinumdom sa grasya, usa ka journal, usa ka pag-ampo sa matag buntag o usa ka pulong nga magpahinumdom sa iyang pagkamayo. Ang matag handumanan mahimong suga sa atong dalan kung mangitngit ang panahon mga igsoon. Mga handumanan sa grasya ang atong title sa atong leksyon karong adlaw.
Dili lang kini sugilanon sa kagahapon, apan mga patik sa kasing-kasing nga magpahinumdom nga bisan asa ta moadto ang grasya sa Dios magpabilin sa matag usa kanato. Mga igsoon, sa pagtapos magampo ta. Diyos nga labing gamhanan, dalaygon ikaw sa walay katapusan. Ginoo, salamat sa imong mga buhat sa grasya nga among nasinati. Tabangi kami, O Dios, kami nga dili malimot sa imong kaayo og himua nga ang among kasing-kasing mapuno sa pagpasalamat ug pagtuo sa matag adlaw. Kining tanan among ginasali ginatugyan in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Mga igsoon, mga higala, salamat sa iyong pagpaminaw, pagtanaw diri sa atong inadlaw nga leksyon. God bless us all.